Igsuon salig kanunay sa Ginoo ug buhata ang maayo ngadto sa imong isig katawo ug ngadto sa Ginoo. Salmo 37 bersikulo 3. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo ug magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan. Igsuon usa ra gyud ka yuta ang layo sa kadautan. Usa ra gyud ka puloy-anan igsuon nga layo ka diha sa kadautan ug dili ka na dinhi sa kalibutan kundili didto na sa gingharian sa Dios. Ug samtang wala pa ka sa gingharian sa Dios, pag kinabuhi nga dunay Dios, pag kinabuhi nga dunay Kristo, aron ang imong kinabuhi halayo sa kadautan ug dili ka gayud makabuhat og dautan ngadto sa imong isig katawo ug ngadto sa Dios. Sa kanunay igsuon pahariang maayo sa imong kinabuhi. Ayaw padaog sa dautan sa imong kinabuhi igsuon. Ayaw pauwat og pailad sa demonyo sa imong kinabuhi. Tungod kay kanang tanan mga tentasyon ug paghulga lang kana. Dag-a ang dautan pinaagi sa maayo igsuon ug ayaw gayud padaog sa dautan. Timan ni igsuon nga ang kalibutan nga layo sa kadautan ug layo sa kakuyaw diha lang gayud sa presensya sa Dios ug wala nay lain pa. Maong sa kanunay igsuon lig-una ang imong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.